Good day, everyone, especially to Sir Gimpisaw. Good day, sir. The topic that I deliver to you right now is H1N1. Okay, if you hear the word H1N1, what comes to your mind? Okay, H1N1. H1N1 is a subtype of influenza virus. Okay, now what is H1N1? It's a flu virus that is also known as the swine flu. Okay, H1N1 is a flu virus that is also known as swine flu. If you hear the word swine, di ba, about siya sa baboy, di ba? And H1N1 is uri ni siya sa influenza A virus. Kasi nga, kani influenza virus is have a different types, which is A, B, C. And the H1N1 or a swine flu is mo ni siya ang nabilong ni siya sa type A. Okay, maong ang H1N1 or a swine flu is dako ni siya og impact or most severe type and responsible for pandemics. Muni siya ang kanang H1N1 is dako siya impact kasi type A siya eh. Part ra po siya sa influenza A virus. And okay, ma-illustrate nato ni siya, no? Imagine nato na kining influenza virus is naani siya dariya. And then kani si swine flu or H1N1 is nara ni siya dariya. Kibali nakikabit ra ni siya. Kani si influenza A virus is mo ni siya ang family. And then kani si H1N1 or ang swine flu is mo ra ni siya anak. Kibali nakikonnect ra ni siya. Diba? Gamay kayo, gamay ra ning H1N1 and then kani family kibali ni siya. So nagets ba nato? And okay, and scientists call the H1N1 virus a quadruple resistant virus. If you hear the word quadruple, which means, di ba, quadro, it means four. Okay, scientists call the H1N1 virus a quadruple resistant virus because it contains two genes found in flu viruses which circulate among pigs and two genes found in flu viruses which circulate among birds. Okay, this means that the virus has mixed genetic materials from four sources, which is two pig strains, one bird strains, and one human strain. Okay, ibig sabihin na lahi-lahi ang gikuhaan ato na genes gikan sa upat ka species, okay? So, okay, I give you an illustration. So, think of one recipe na made by 4 different style into one dish. Okay, isa lang siya ka recipe but gihalo-halo ang upat ka klase sa putahe, okay? Nasabtan ba ninyo? So, muna siya no na lahi-lahi ang gikuhaan ato nga genes gikan sa upat na species. Okay, so now, transmitted person to person, not by eating pork. Okay, dili pasabot na mukaon lang ta og karning baboy is ma-virusan na ta. Dili jud siya no, dili jud siya. Kay haning H1N1 or swine flu is parehas ra ni siya sa atong mga trangkaso nga mapasa sa ubo, pagbahing or sneeze, atong pag-atching or the way ta makisalamuha sa uban. Okay, for example, naamoy nakamit and then kana nagtalk mo duha and then nikalit ra siya og bahing sa imong ani atching ra siya galit sa imong face na without covering her or his mouth and then without wearing a mask, or pwede jud na kanang panitan kadto nga tao di ay kay wala ta kabalo na nalitoy virus. Ingana na way is matakdan gyud ka og virus kasi nga sa iyahang laway nga mo kuan sa imuhang mo talsik. Ingana. So dili siya transmitted person to person but not by eating pork. Always remember that, not by eating pork. Dili ni siya about sa karne. Ingana ay nagkaon ko karne gihat palitan gihatagan kasi imong silingan dira ingana and then
mo na pasanginlan nimo na nagka-virus na ka, and then mo na imong pasanginlan nga ay tungod mo gud sa among silingan, tungod sa baboy nga iyang gihatag. So no, dili siya makatakod sa ing ana na way, kun dili person to person jud siya kanang atubangon jud, inatubangay jud. Okay, ang H1N1 or sa swine flu is have a K characteristics. Okay, first is more severe in people under 25 years. Older adults may have some immunity. Okay, mas lala gyud ni siya under 25 years old. Kasi nga ang mga tigulang is more sila nga na-expose na sila or na sila exposure pareha sa virus nga nahitabo dati. Kaya mas protektado sila kaysa sa mga kabataan karon. Okay? Okay, ma-imagine nato na I have illustration to you. There are an old soldier with some armor versus a new recruit with none. Okay, ma-imagine ninyo na ay soldier or an old soldier na daghan kaayog armor. Kibali kaning old soldier is mao ni siya ang mga 60 above, mga older, older pa. And then versus sa new recruit na biskan isa ka armor is wala. Kibali kita ni siya or under 25 years old. Kasi nga mura gihapon ni siya sa atong topic nga ang kabataan mangud karon is kulang patag exposure kaysa sa mga 60 years old. Ma-compare jud nato siya no. Kay kani manggod kita manggod karon is kanang wala tay pakabana ba nga ay kini makuan ba, wala tay pakabana sa atong about sa atong immune system ingana, wala tay pakabana, wala pa kay ta na expose about ingana, wala tay gigahin nga ingana di ay makatakod na day na ingana, maka-virus na day na ingana. So mao na ma-compare nato sa mga adults no ato ang sistema karon kay mas lala jud siya, more severe in people under 25 years. Older adults may have some immunity. Mas naprotektado sila kaysa sa atua. Okay, mo ni siya ang mga K characteristics. Second, as most cases are mild but severe in people with conditions like pregnancy, diabetes, heart disease, kidney disease, and asthma. Okay, kung hina manggod ato ang immune system, mas delikado gyud ta kasi nga labi nagnate condition like pregnant, diabetes, heart disease, kidney disease, and asthma. Lisod jud kayo, mas delikado ta ana na situation, dali ra ta ma-virusan or mas delikado ta ana ng mga virus. Okay, para sa na sa ma-illustrate nato sa isa ka castle. If naay castle and then weak na ang ilahang wall or foundation, so it easier for enemies to attack, di ba? Dali ra siya maatake sa mga kaaway. If you have no foundation manggod sa imuhang castle, dali ra jud na siya maguba sa imuhang mga kaaway or madali ra siya maguba sa mga kaaway na imuhang castle. So ma-relate na to ni siya sa babaw na ug wala kay strong immune system, dali ra gyud ka mapildi sa enemies. Enemies is which is the virus. Okay? It is important na naadjud tay immune system, strong atong immune system para malayo ta sa mga delikado na kani nga virus. Okay. Cause the 1918 flu pandemic. Okay. Have 50 to 100 million deaths. Okay, a similar H1N1 strain caused the deadliest pandemic in history, showing how dangerous mutation can be. Imagine 50 to 100 million deaths in 1918 flu pandemic. So tungod to siya sa H1N1. So diri adyo na matanaw no makita na how dangerous gyud ang H1N1 na virus. Now, there are important facts about swine flu or H1N1. First is respiratory disease in pigs caused by influenza viruses. Okay.
sakit ni siya sa mga baboy, the way sila mo ginhawa, or sa respiratory disease nga cause pod sa influenza virus. Kani siya nasakit jud, kani siya nasakit, H1N1 is nagasugod jud ni siya sa sakit sa baboy. Sa baboy nga sakit. Og kung magbag-o man or mag-mutate man siya, no, pwede gyud ni siya makahawa sa mga tao. Mo ni siya ang important fact. First important fact about swine flu. Second is viruses may mutate and transmit easily to humans. Mo to ang giingon. Mutation changes the virus so human immune systems don't recognize it. Okay, third is 2009 outbreaks due to H1N1, first in Mexico. So, in 2009, this was the most recent major H1N1 pandemic. It spread worldwide quickly. So, mao ni siya ang isa nga mga last pandemic nga paspas kay siya ni kalat and worldwide yun. Dali ra jud kay siya ni kalat. First jud in Mexico. So, fourth is antivirals, zanamivir, relenza, and oseltamivir, Tamiflu. Effective if taken within 48 hours. These drugs stop the virus from multiplying, but only early in infection. Okay, now, there are signs and symptoms sa H1N1 kung nga maabot. Mao ni siya ang mga sintomas. May balaan nato og nanatay ingani nga masakit. Okay. First is similar to ordinary flu. So, ma-expect na jud tadaan na kanang ordinary flu like lagnat, ubo, sore throat, sipon, pananakit ng katawan, sakit ng ulo, panginginig at pagkapagod. Okay. Mo ni siya ang nakalisod nga sintomas sa ato mga sign, no, kay more siya similar to ordinary flu. Parehar jud siya sa atong ginabati kung naatay mga sakit, naatay flu nga bation sa tong lawas. Maong lisod siya i-recognize or lisod siya i-identify. Kasi sa ordinary lisod kay siya i-identify sa ordinary flu jud, no, kay wala siya, kung wala tay test manggod mas lisod jud siya. Dapat kung para ma-identify gyud ni siya is need jud nato daan magpa-test. Okay, second is possible vomiting and diarrhea. Okay. Unlike regular flu, H1N1 can also cause stomach issues. Okay. Dili lang po ay sa kanang mga ingana ratong mabati katong malagnat ubo, kun dili makabati pud ta sa mga sintomas na pagsusuka at pagtatae. Masakit atong tiyan ingana, magsukat ta, ingana. Okay. There are najud ni siya, what is the prevention of H1N1? So najud na para ma-prevent nato ni siya na sakit, najud ni siya para ma-prevent nato ni nga sakit. So best method jud ani, no, is unsa man vaccination. Dapat magpabakuna jud ta, no. The best way to avoid influenza infection is through vaccination. Kasi mo ni siya, best method yun ni siya para ma-prevent nato ang H1N1 no, na virus. Kasi vaccines train your immune system to fight the virus before you get sick. Lisod po, no, diba, na dira pa ta magpa-vaccine or magpabakuna kung nasakit na tagtama na nga mga sign and sintomas. So dapat para ma-prevent ni nato dili na nato hulaton kani nga mga sintomas moabot pa sa atua. So, wala pa lang na naabot na mga sintomas sa atua, dapat na ma-prevent na nato. Inubanan sa best method jud, no, na vaccination. Okay. Now, H1N1 vaccine side effects. Mga side effect sa H1N1 vaccine. Muna siya. First, flu shot. Second, nasal spray. These side effects are mild and short-lived compared to the illness itself. So now, vaccine precaution. Nasal spray contains altered live virus, not for immunocompromised. So, dili din siya pwede sa mga hina og immune system. Kani siya nga vaccine.
di na pwede siya sa mga hina o mga immune system. Bisan pa ang virus is hina siya, delikado gyapon ni siya sa ato ang immune system ug magpatakar ta og kuan dayon painjo. And most flu vaccine grown and eggs avoid an allergic unless cleared by doctor. People with severe egg allergies need doctor approval for the vaccine. Okay, if we need magpa-vaccine man ta, dapat dapat approval sa doctor kasi nga wata kabalo basin day allergy ka ana na kuan. So mao to. Mora to tanan akong report and I hope na mo na learn. Thank you. Thank you and God bless us all.